and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug karon niya ang unang pakli ning bag-utang sugilanon. Agenda. Abi na ko tagpaingon na ka dili sa bahay, John. Asa ka pa ni Aaron? Oh, sorry. Nagpaingon pa ko sa auto, Jocelyn. Gikan dire, mo diretso ko sa office. May contract magukumpirmahan. And right after sa office, possibly mga around 5 p.m. Makagikan ako ana paingon diya sa apartment nga imong gabangan. Oh, hello, Jess. Hello. Hello, John. Are you still there? Oh, yes. Hello, Jess. Niya pa ko. Naon sa matungo na mo ko makadungog nimo? Sabak mo ko kaayo. May jet plane nga miyagi sa kong tungod. Pertis baa. Nay, tuwa na. Miyagi na. Nagpabuhot og gasos babaw. Unsa to imong gisulti ka ganiya? Wa ko makataro tungod sa kasaba. Matod ko, posible mga around 5 p.m. Makagikan ako paingon sa apartment nga imong gabangan. Kung dili ka maabtan og traffic lagi. Pero maabtan ka mga 60 nga di anak ka. Sige lang, good. Bisan pagdugay kung moabot diha, dili mapuspo na nga tong pagpangaon sa gawas, okay? Sige, magpaabot ko. Sige. Bye, Jess. Kay di na ko sa auto. Bye. See you. May tagway traffic ron. Kalain ni Dodong Jan, Gislen. Buutan og kasaligan, maguna siya sa kong tanaw. Maayo unta kung tinuod ang imong tanaw niya, Hilary. Tagsara kay kung masayo kung ako'y musulti, day. Tuho ilan jud ko. Nagduda lang ko ni mo da, Hilary. Unsay nagduda? Sold out kay ka ni John. Haon sa man, maghatagantingan na siya payola ni mo, no? Payula? Ay! Unsa ba nang mananapan ng payula, day? Oy? Mamahit na o makaon? Stila ni mo, Hilary. Ay, payola, good. Ay, nalagpangutan na kung sana, basta kay mauna. Ay, pasap talaga kung saan ang payula, day. Sabi, makabangga niya kung payula. Di ko kaila, di mamumo ko. Siya ba ya? Ay, sultihin na lagi ko, day. Unsa man ang payula? Payola, good. Kada pang suhol gikan sa tao nga nakautang kag kabubuton o pabor, kana. Oh, hala! Amo day na. Abi na kung unsa nang mananapay. Unsya lergo di ay. Yan, nakasabot ka kung sa'yo payola. Wala Japon. Undangon, tani atong istorya, Hilary. Undangon, tani. Aw, undangon na guday, Gislen. Kay, maglungag na kong panihapon. Pastilan ni mo, Hilary. Ay, sorry, day, guys. Sorry kayo. Sasabta naman ko. Kay, wala pa magod ako maayos akong sakit nga ingon ini ko. Mao ba? Unya karusa pa man ka mamaayo? Ay, maghuwat lang tag milagro sa Ginoo. Basin di ay kilatan ko. Isisiba ko. Mawa malang sapot ani mo, Hilary. Ay, thank you, day. Thank you. Ay, ito ay paglungag og igo ni mo, Hilary, ha? At may hapon sa gawa si John. Ay, kakakariyon. Sigurado ka, day? Nga sa gawas mo mga on si Dong Jan? Oh, may pasalik man siya nga sa gawas may manihapon. Hala ka, day. Nabay daghang mga aging sakyanan diyas gawas, day. Oy, ayaw mo di, ha? Adala mo sa sulod. Kay walay abog. Oh, Hilary, ha? Day gisli, ha? Pastilan. May nagrally di sunahan. Ikipay di sa mga nagrally ang tibukdan. 4 lanes naman unta ang daan din eh. Nga na traffic ng gapon. Oh, daghan po kayo ang mga sakyanan sa syudad. O niya, peak hours na dahil. Karon, so na. Musamot gid ang sapot ni Jesslyn ini. Na po ibang mga driver, nahibong traffic. Siga po busina. Nandiyan sa likod. Ang magpalupar ng muling auto. Di pa detour eh.
pa di mano mis traffic nga. Traffic ina nang naigamay eskina. Ay, pastilan. May lagway traffic na nga mong ginimanuhan ron. Kung traffic gani, sao na las Jesslyn nga nagpaabot ako. Ay, magluod dito. Nagpakaahak ba yan eh. Kisa man nagmalay buot nga nawag. Way butunes, kitang pusod. Ice bok-bok. Ha? Nadisturbo nga akong pakikchat sa akong chatmate da. Ang hinampak manggod ay ning si Hilaria. Karong kang Hilaria kakasab-an tagig kag usa ka tuig gibaga ka. Be. Hello! Hoy, Hilaria! Usa may nakaw nimo nanawag ka gibaga ka. Gidisturbo ko nimo sa akong chat-chat. Hilaria hakang dako. Ha? Hello, dia kalito! Uy, ako may tuyo lamang kung mo uplo ka ka, oy. Hilaria ka karon. Si Hilary ko, ha? Hilary ko. Niya ta sa syudad, wala ka sa bukid. Nga, anong gitawag ba ko nimo kalento? Ha? Kalento? Wa ka kailan ako? Kalintos pagkahanggaw nimo? Niya man ka ta syudad, Clinton. My new name for me is Clinton. Kalinto na anak naon nimo. Aba na po usab-usab kas ngalan nimo. Bisan kalinto ang tinuod ngalan. Hilom dia. Hilom Hilaria hakap. Ano magbuot magikan ako? Mo nay bago na akong pangalan, ha? Ha? Wa ka nagpakaon ako, dili ikaw nagtuli na ako. Amaw. Labaw pa kang amaw. Sim tuyo. O sige, simtuyo po. Oy, may tuyo ko nimo. Ganihara rin nagpaabot si Gisli sa pag-amo. Hangtod karon wala pagkatod. Nya, sabay labot ko. Aw, wala bitaw kay labot. Pero may pangutana lang ko nimo. Bahin sa imong amo ba? Kung kanus agi na siya mga asawa sa kong Gislin ay, hapat na taong gubat. Kanus apat na makakaon og baboy ini. What? Pagkahangol yun ni mo kaon, oy. Ay, Hilaria ha ka no. Hangol kay kay. Kon kay kanang suraban kay ka. Mo na gusto nimo nga magkadayon sila si Dong Jan o si Gislin. Tungod lang kay gusto ka muhabhab og baboy, baga kag naong. Baga bitaw kog naong. Pero ikaw, di ba? Baga kag face? Sorry, kinsa may nagdahom nga may nagrally. Ay, nalangay jud ko, Jess. But don't worry. Anyway, nagpaingon na jud ko diha. Pag-ready na lang. Gani na akong ready. Hapit ako pulis sa pag pinaabot ni mo dyan. Ay, nago pang luod, good. Usa mo tra magkagwapa kung mao na mangluod. Nahibaw ko. Oo. Mao bitaw nga tuyoon ako usahay nga mangluod karon. Kadiyot sa ha. Kadiyot sa. So, mao din naglangay-langay karon mangluod ko. Gituyo ni mo. Sige tuyo ba? Kada gisulti ni mo. Mamagkak pagit ka? Ha? Jesslyn. Jess. Bye. Wait. Hello, Jesslyn. Hello. Oh my God. Saan naman ni siya eh? Di naman hinungkak kumidyahan. Mo-return call ko. Oh no. Gi-off niya ang phone. Ay, Jesslyn. Hala ay. Day, mitingog namang night effect sa kagabion. Wala pa man maabot si Dong Jan. Mag-ilis na lang kong pangbay, Hilary. Di na ako mag-expect na maabot pa si John. Ayaw sa day. Basin ugmay na lang ba? Basin daig manawag turo ni mo. Last 2 minutes. Dili to siya manawag na ako kag-gi-off na ko akong phone. Ngi! Nga saon day pagpanawag anaron. Na, basig may gilikuan. Ay, gilikuan naman. Basig may kakulian ba? Ay, utog di ginuta akong joke de. Basin, isod na po to ni mo sa imong buot. Kasi nahibaw, Hilary, na nakatag-an ka. Ikay nakaanghel na ako nga mahibaw ko sa tinuod. Ha? Haloy! Murag gidangat ini. Joke naman taon to na eh. Joke ni mo, pero basin tinuod. Hala. Wa palibak. Bisa ganina ra gilibak. Ano yan sakyan na ni Dong Jan? Pero si Dong Jan, wa pa manaog ba? Wow!
Natay laing kaagian. Mamasin ta sa unahan. Kasi baka disilya o baka dimano ba taniya. Nadugay pa ta. Nadugay na po din. Ay, sorry, Jess. Excuse ha. Hello? Hello, man! Bro Johnny, kumusta? Ganun, kisa ni. Saba mo ko kay dire. May nagrally. Si Matty, bro! Oh, Matt! Bro! Ikaw ni? My goodness! Kumusta naman ka? Long time no see. Patol pas mga bukoy, bro. Okay, pas, alright. Praise God, ka okay ra ka. Nakas gawas na nawag ron? Yung sa nimo pagkaibaw nga sa kong cellphone number. Ako pa. Kaya lang ko bagutan na giunsa na ako. Ang importante nga nakatawag ko rin mo. John, larga na. Ipituhan na ka traffic gate, oh. Oh, sorry. Bro! Pastilan, bro, I'm driving. Ubar ako sa Jesslyn, remember? Yes, I remember. Your future partner. Na-traffic lagi mi. Na-sandwich mi nining rally dire. Kaya lang kayo ang mga rally, bro. Kay well-organized and funded na sila. That's their way of living. Chaos ang ipakita na nila. Kaya di na sila mabuhay kung way gubot. Oh my God! Johnny! Oh my God! Bro! May ilan ka mo to! May eksplosyon triwas rally! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!